Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Siyam ka mga panimalay sa barangay Kugman sa Cagayan de Oro City ang naugdaw. Human nga miulbo ang dakong sunog Martes sa kadlawon. Mga nasunugan na nawagan og hinabang human nga walay nasalbang nilang gamit tungod sa kakalit sa hitabo. Ano ang report ni Siron Chavez? Urot ng balayo. Pasado alas 12 sa tungang gabi adlaw Martes, nakurat ang mga residente sa Zone 3 Barangay Kugman, Cagayan de Oro City. Human kalit nga miulbo ang dakong sunog sa ilang lugar. Sa kuwang video sa netizen, kita ang kadako sa kalayo nga nagpahayag sa kalangitan. Paspas nga gilamoy sa mong kalayo ang mga kabalayan sa lugar nga sagad gama sa light materials. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar ug among nakahinabi si Roger Poblete. Matod pa, base sa mga nakasaksi sa panghitabo, nga giingong nagsugod ang sunog sa poste sa kuryente nga anaa sulod sa ilang compound. Kalit kini misilaob hantod nga miabot ngadto sa atop ug mikatay. Sa atop-atop na lang ang tabang balugwalo lang gis ko ba. Mo is barang papawan man mi da tulad mi kadlara. May among mahimo gid kos kay Sa kakalit sa hitabo, tapot lawas lamang ang nasalba sa mga nasunugan. Busa na nawagan sila karon og tabang aron hinay-hinay nga makabangon. Alang sa mga boot mo tabang, mamahimo sila nga makontak pinaagi niini nga mga numero. Sa kabahin sa BFP, niabot ang mong sunog sa second alarm kung asa siyam ka mga balay ang naugdaw. 8 niini ang totally damage ug usa ang partially damage. Miabot sa kapin 200,000 pesos ang danyo sa hitabo, samtang ginasubay pa ang tinubdan niini. Bisa tong mga na-interview, tungod ako no sa poste, electrical connection ang allegedly ingon nila, pero mo nakita as fire investigator ato gyapong gipadayon natong investigation kay basin naapay other sources. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.